Mga kapuso, tapos na ang paghihintay. Kasabay na ika-70 na anibersaryo ng GMA. Inilunsad ng Kapuso Network ang GMA Afford the Box. Si Cecil Kibod Castro sa detalye. Dungan sa ika-70 nga anibersaryo si GMA Network ang paglusad si GMA Afford the Box. Mas tinaw ug mas mabuluko na ang pagtanaw sa telebisyon sa inyong mga paboritong GMA shows sa mas barato nga digital terrestrial television o DTT receiver nga GMA Afford the Box. Sayon rang i-instalar sa analog TV ang GMA Afford the Box aron makuha ang digital television broadcast ug tin-aw nang masundan ang mga programa sa GMA, GMA News TV ug ang gihuwat nga Heart of Asia channel. Makita usab gihapon ang uban pang free-to-air digital TV channels sa lugar. Sa GMA Afford the Box, mamahimong i-record ang mga paboritong kapuso programs. Mahimo sa makadawat og pahimangno gikan sa NDRRMC kung adunay kalamidad sa inyong dapit pinaagi sa Emergency Warning Broadcast System o EWB. Mapalit ang GMA Afford the Box online o sa mga tindahan sa mga dapit nga aduna nay GMA Digital Signal sama sa Metro Manila, Benguet, La Union, Pangasinan, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Rizal, Bohol, Cebu, Leyte, Davao de Oro, Davao del Sur ug Davao del Norte. Sa 888 pesos, ma-enjoy na ang GMA Afford the Box ug wa na kini bayran nga monthly fees. Alang sa ubang detalye, bisitaha ang www.gmaaffordabox.com ug ang official social media account at GMA Afford the Box. Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.